Hello guys, mayong bantang sa inyong tanan siya guys. Magnus-nus ta guys. Ito ang naong guys, karong sinaw na itong naong guys. Ito ang gamit guys, kalamansi guys. Ano ang gamit ng minti guys. Nus-nus akong naong guys, kalamansi guys. Nus tagamlat kalamansi guys. Karong sinaw itong naong guys. Ulit minti akong nus-nus guys, kalamansi. Sinaw sa naong guys, kalamansi. Ako ra po yung natahon-hunaan ni guys, kamo ni akong gamiton guys, kalamansi guys. Muna na ko ba at panjur ni kalamansi pang sa naong, pasinaw mo ni sa naong ni pang puti sa naong. Nunod gede guys, napaputi gede ang kalamansi guys sa naong guys. Sinaw po sa naong guys. Kaya naka-imbinto ani guys ba. Kahon-hon na. Kalamansi ang gamiton. Kuan guys, mga 30 minutes guys. Maligo din ko. Maligo din guys. 30 minutes maligo. Maligo din tayo ron mga 30 minutes guys, maligo pa. Okay guys, bye bye guys.